Welcome sa Palamie Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana Jude ta. Hello listeners, aking upload karon ang part 15 sa What's the Style drama. Magbasa ta sa atong mga comments nga gi-upload na to. Ang first comment na to si Michael John Amores, idol from Tubod, Lanao del Norte. Daghang salamat sa imo dia Michael John Amores sa imong pag-comment. Na-appeal sa atong pagbasa karon sa atong pag-vlog karon sa atong part 15. Si Ma'am Del Sam 99, maayong hapon sir idol. Timing kaayo kamulo ko prepare dinner, pamahawpod. Salamat, always God bless you and family. Daghan sa salamat sa imong Ma'am Del Sam 99 sa imong kanunay nga pagsunod ug pagpaminaw sa atong mga drama. Ako kay nagkalipay na ko ma'am. O ma-appeal po na ako pagbasa sa akong pag-vlog. Si Ryan Inkito, silent listener idol. Salamat sa imo dia si Ryan Inkito. Si Jojo Bulagaw, bago na tong komentor. Good morning sir. Tulok heart dayon. Salamat sa imo da Sir Jojo. Si Jubin Keidion, shout out idol from Maramag Bukidnon. Naraba ko yung mga printi sa Maramag Bukidnon. Salamat sa imo da Sir Jubin sa imong pag-comment. Si Sulirado, daghang salamat dol sa mga drama. Always mi diri ka paminaw. Diri sa among gitrabuhan sa Palamie Drama. Shout out na lang ko sila ni Janry o Bossing Timoy. Salamat sa imo diha Sulirado sa imong pag-comment. Si Felix Tihano, makabuhi sa dugo ang imong drama idol. Salamat sa imo da Sir Felix, bago na tong komentor. Si Hilda Asuncion, salamat idol. Daghang salamat si mo di ma'am Hilda Asuncion. Si Oscar Abedog, salamat idol. Balag dugay ka naka-upload. Basta way skip dol. Balag guba cellphone. Basta support ko nimo pirmi dol. Balag maglinog maayo bagyo. Basta dol support ko nimo pirmi. Daghang salamat si mo Oscar Abedog sa imong pagsuporta ug labi na sa imong pagsunod ug pagpaminaw sa atong mga drama. Si Johnny Ubanan, tulok hard tranik ng Sir Johnny. Si Sir Dads Vasquez, thanks pala may drama sa What's the Style Compilation Part 14, mga suglanon sa atong mga sender. God bless us all. Daghang salamat si Modia Sir Dads Vasquez. Si Melancio Abukay, tulok hard tranik kang Melancio. Salamat si Modia Melancio. Si Shin Ann Riblenka, bago na tong komentor. Gikan gamay pa ko mga 5 years old sa radyo kun minaw ani. Hangtod karon kapaminaw gapon ko pirmi. Kapinaw gapon ko pero diri na sa YouTube What's the Style. Mahimutod ko maayo aning drama. Si Michael John Amores, idol, more drama pa nga Palamie. Salamat sa imo Michael John Amores. Si Willow, isak heart kang Willow, bago na tong komentor. Ug mga itong mga listeners, tanan ka comment sa ato ug ato na sugdan na atong What's the Style Part 15. Ariman Production Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the Style? Pagdumot Style, timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya, pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason kong imong kasing-kasing na nagtago nilang dughan ng malibuto. Palamie Style, ipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ko. Tagpawar ko. Lipay ko. Kasilag Style! Ikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto magkita. Lakip ang imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Aygon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon na matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sinabuhi sa tao. Mahitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapihan sa panahon, na bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? What's the Style? Ako si Diana. Ginaingon, lipay kaayo ka, samtang gidaot ko nimo sa uban, pero malas lang ka, kay balingbing ang imong gisultihan, kay sila kanako mitugan. Next time, tarunga puglibak, kanang way sagol bakak. Mao ni ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong ay kalimtan.
Oh, girl, kumusta man yung OFW, ha? Okay ra. Kapoy kay nakatiming og istrikta nga amo pero dako man pug sweldo, okay ra. Unya nga akong lubong. Lubong. Pasalubong ba? Uy, syempre wati ka kalimti bayot. Pero unya na kay mo pahuway sa kukay na jet lag pag yun ko ay. Jet lag. Sus, may draghapon ang tawag anang Diana, oy. Aw, sagdi lang maid kay mi asenso man. Dako na ilang bahay. Dako na ang ilang tindahan ug bugasan. Pero ang puhunan, taler. Unsa? Yes, Jana. Mao na gi-chick-chick ni Ariela. Hala no? Pero sagila na siya, oy. Bahala na si siya, bayot. Ay, sa una naman siyang suya ni mo, ay. Anong masuya man siya? Nga pobre naman mi. Ang kay mi asin sumangka, asin og suka, ang sudahan noon sa... Hala, in taon, ay ka na tungod sa akong pagpaningkamot in taon itul. Ay, sa dili ba ito mapadayon sa atong mga chik-chik, no? Hay, manay ako pasalubong, dahi, wa lagi mo gidonol. Kuhaan ang usa ka paper bag nga naingani mo. Ya kanang usa na asayngan kang Ariela na ha. Huh? Ya kanang usa kang Shy na. Uy, ataga ito ni mong librek. Librek ba? Libak sirakon! Para iya mo na itul, ihatag na palihog. Mana? Imo na! Ako ni. Imo na, oh! Wow, thank you, Toy. Dugay ka nakatingog. Nak, kawas-kawas pud, uy. Sorry ba? Na, okay lagi ko dinis ato maoy kay di kas og kwarta. Ang ako ba? Nga deserve man pud nimo nga malingaw ka. Kay dito kas abroad, kapoy be kay ka. Nagpa-maid ka baya dito taon. Mas palabiyon pa na ako nga magpundo sa bahay, ma. Okay, ragot kay ko din ni. Pahimus lang sa dako ang higayon, nga makapahuway ug makarelax ko. Kay dito sa abroad, sige na kong lihok dito. Limpyo dire, limpyo dito. Kumpra dire, kumpra dito. Gikapoy, kung lakaw-lakaw dito, ma. Mao nag-i-enjoy na lang na ako nga akong pag-relax karoy. Unsa bayot? Mauna gisulti ni Shy. Nga nung wanay gawas-gawas sila si Diana kay mauwaw ug mahadlok nga makita ng sa mga silingan nga dako na iyang tiyan. Ikaw ba baglaki palang ka? Kaya di bang ka bayot og tingog? Nga nung magutaon? Nga inana bilang sulti? Kay pangutan ako kay Kay? pamabdusan ko no siya sa amo nga abur Arabo. Abaro, apurbida, no? Sweet lagi siya. Ug tinuod ba kahana? Oy. Kristiyana. Forbida, no? Ikaw ba? Wa ka masuito ng siya, day. Ha? Buhato na ng tanan, rumabati ang image ng Diana. Kay, suya man kina siyang janagot. Unsay suy? Suya, gisulti na ako, gisuy pag hindi mo. Suya lagi, suya! Di man, kasta taon madag, sultian, oy. Di ni mahem sa, sultian ako jumigan, Pasag di lang na siya, uy. Pasag di na si Shy. Iahapon na. Sulti, Mr. Davey. Ang true nga. Yes, Jumiga. Oh. Ang truth, dili ko buntis. Still virgin. O dili na angay pa nga mo confront nako si Shy kay bisag tinud-o nako siya. Basig manglipag kung siya sa kauwaw ug mapriso pa siya kay ako siyang ikihak. Hilas, nakalarg ka lang sa gawas ng maid, pero mura na jug si kinsang dato ang mukiha. Excuse me, ma'am. Asa ang bahay nila ni Diana? Kinsa man ka? Ako si Roy, ma'am, ang driver ni Master Lucho. Kinsang Lucho? Nasa susa sa kenan, ma'am. Kanang nakapark ba? Kanang porlon? Kana? Ay, sorry, ma'am. Dili na porlon, kundi limousine.
Sakinan sa mga dato. Si Master Lucho ani karon sa Pilipinas kay gustong pakaslan si Ma'am Diana. Si Master Lucho mo ay usas pinakadatong Arabo di na ba maid si Ma'am Diana? Maid lang ang iyang pakaslan? Hala, pakal mo kumayo niya, pakal mo kumayo, alam mo kauwaw ha, kay matol pa niya na pagbusog, magmayo. Hala, hugiti hastang bangag sa inyong ilong, ha? Pagtagbaw mo kumayo kaon, di ha, karon ra ko nun eh. Kay, pero doon na pa ko na kumbiralain, kasal ni Diana, huwag ni Master Lucho. Uy, Idol! Kay. Kita kas akong nakita. Kita, oy. Ha? Nagdapag plastic. Atong duulon. Balutin mo ako sa hiwagan ng iyong pagmamahal. Hayaan mong matakpan ang kinatumpag, ang kinabukasan at tagumpay. Ay! Primo, ano kasi, oy? Wali gini mo ang ugis litsos baboy mo taong gibalot na unsa mga kaoy. Ibalik na sa may sakay. Mag-face, ni mo. Huwag ka mauwawa na, ha? Kaon ka na, yan, butos pag yung ka. Bida, nagdapag yung kag plastic. Dako pag yung plastic. Plastic po niya. Plastic! Dugay kayo na abot, tingin mo gilaban litson rin po sakit. Ha? Huwag yung kayo batasan na. Labay ko ng slitso doon. Thank you for accepting me as your husband to be Diana. Roy, let's go back to hotel. Come on. Bye, Diana. And I love you. You're welcome, Lucho. And I love you too. Yeah. Excuse me. Diana, gibugno ko si mga amigang bayot. Hello, Lucho. I'm Lucho, madam, not Lucio. Abi na kong Lucio. Come on, Roy. Lucho, why you marry this girl the oy Diana? Shay, naunsa man ka, Shay, uy. Di ta ka mapasaylo ni mong gibuhat, Shay, ha? Mag-atubang ta susgado. Kihata ka... Kasal na yun si Diana si Lucho. Maog yun ito. Apa ni Diana o nag-sold off sa iyang gown? Gwapa dyan. Nilataog maayo ang kaninda sa iyang lawas. Ug nisamot siya kagwapa. Sabotag yung kasay. Yan Zay. Kang Diana. Zay nagikay siya. Unsa ka na itong soy ito? Ay. Bida. Kabata pa ni Moy. Gilsimber naman ka. Slowly. I need you, Diana. I love you. I need you too. I love you more. Unsa, Day? Nag-isi? Kapaningit? Bunutos bambo, Day? Puro papel, Day. Purmida, no? Naglisod si Lucho Bayot kay hugot pa kuno kaayo. Hugot di ay, Day? Ay, nasayop yun og patakal yung sulti siya nga di ka berhen. Mao gani nga nagpa-examine ko. Adto jud kog doktor, una ko nagpahilabot kang Lucho aron mauwawan gid si Shay. Ikiha man gid nako siya aron mutagam siya siyang pagkahilabtanon og pagkalibakira. Perting hilak og nagluhod-luhod si Shay nga nangayo og pasaylo kay mapriso man gid siya sa pagpataka niyag sulting. Aw giatras na lang sad nako ang pagkiha niya oy kay luoy na po si Lucho kang Shay. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Pakita, ginaingon, kung dili na ganahan ni mo ang mga tao sa palibot, lihay. Biya sa pundok, aron dili sila muundan sa paghiskot batok nimo ug natagbaw sila sa ilang paglibak. Kini nga tapos ang kinabuhi nga dili nako mahimo. Mahika lang. Kinsa ka? Kinsa ka? Ako? Ako ang bana ng babae nga imong ipatungan do! Oo sa? Kawala ka?
Ikaw pa iisyo ko nakapatong sa akong asawa? Laki mong kagaral! Nainsulto ko ini! Kaya di patong ni mo ang akong asawa nga! Mas puti man akong sampot ni mo! Marisol! Mari! Oh, hala. Wala ki malingi. Diretso na lagi glakaw akong kumari. Nga naman to siya? Maragwa man siyang kaugalingan nga naglakaw? Wala ka kabalita taon sa itabo na parero pa kita. Ha? Oo. Kaya nansam din si paring Rodi ay. Sakpan masubana sa iyang kabit. Unsa? May kabit si paring Rod? Hello, hindi pa kita ay. Pwede ka sultihan ng Marisol. Beda. Sultihan ka wa? Gisultihan man, pero... Lagi. Wa mo ko matuog. Nga karoon tuo na ka. Pwede ba ka nung bunog ang parero taon? Hala. Mao dito nga nagdali si Maring Marisol. Ako gitimbaya pero madiretso na maglakaw. Uy, namurag wa sa yung kaugalingon. Timbaya din mo? Oo. Timbaya din mo. Ang balita niya nga, gipalabian mo pa taon. Adto ko to siya hospital kay duwao niya, kay buhi pa maday ko no. Rod! Ay, kubyay. Rod, kabunog ni mo. Kinsa di mabunog nga nasakpan namin nga. Nga nagkuan-kuan ni. Nagpatog ko sa iyang asawa. Nakakita mi siya sa among lawas nga uway mga sapot. Wali ko kabaos uy kay naghubo ko tanan. Dahil sa bana sa imong kapit ang imong sampot ka porting laguma. Aw. Siguro siya nasukot na fatid pa niya. Nga mas puti pa man kung siyang sampot niya. Nga nung nipatol man ako yung asawa. Ay, nagpakauwaw. Mas may pagitulata pag maayo eh. Siga man imong mata niya. Guilty ka. Uy, Rod. Nga naman siya, wako naman muli ko purag nigahi man eh. Rod! Rod! Uy! Rod na naman ko di akong bana. Mari, pagkalig-on na ha. Nagpalabis ang kakuon. Confidence din mo, Mari, uy. Ano confidence, uy? Pasubo na ko ni mo ba? Condolence na, Mari. Maoran. Sorry, tao lang po. Ako confidence, maora manggod. Oo niya. Asa man hayaon ang imong bana, Mari? Mura na siguro hayaon kay gasto na kunok ayo. Matod sa mga kiliwat, ipamarinate na lang kuno sa pwede ra na itong mabutang sa among bahay. Barbecue? Mari, sa doya sa ba i-marinate, Mari, oy? I-cremate siguro, Mari. Awa, baya ka. Kung maunang sayop ko, oh, it's atay. Paita din yung mabyuda at pinakalit sa. Ha? Nga naman? O sa may nakapait? Ha? Tanawa ka mo Marisol. Ay, blangkad sa ng lingkod. Ha? O, tanawa. Tanaw, sad ka? Ang amo piyo ko, kita ang milikos lang ang niagi, porbida. Tagalitan ko ko. Ilom da? Kine? Oo, pagkita, bida, tabon ni day, kikayawan ko. Dili ko. Di ko ni tabunan. Dali diri sa tong kwarto, be. Dali na yun ba? Dali na ba? Sila si pari ug maring pakita minuod sa ilang bayan. Unsa kay lang buhaton? Klaro na kaayo. Mag-cheer to sila. Ay. Ako ini, pag-usa na kabuhan nga wa na makasuway og kaog hotdog. Kimingaw kog hotdog. Japo, hotdog. Magpaghatog si kumaring pakita. Inita ba ya ining abayaan niya. Tutuloy niyang ang iyahang kanta nga pasuyaon ko.
Grabe sa mukadang pag-uwi. No echo sa akong dungkot. Maluoy magpugod. Nya? Okay ra ka nga ang mutambal sa kahigwaos ni Marisol. Di ba lalim ng mabiyuda? Di ba? Ako tambal ang kinaka. Kadaghan sang tao eh. Sa mukan gid ko nga mamalit basta ingon ini. Oh, excuse me. Unsay tuyo? Ikaw si Marisol? Ako. May tuyo ka? Ako tang kabit si mong bana. Ikaw? Ops, timsa. Pasultiha sa... Ikaw ang nakaingon ba na? Oh! Ikaw ang nakaingon ha? Aray! Direct na! Ay mo Marisol ay. Kabit ni Parirod babugdo sila. Ngayon ba man ka? Ano pa ilaman ni Marisol ang babae? Pauto nga nasuko si Marisol kay diretso niya bugno taon ng kabit ni Brad Rod. Timing po dito taon ko. Ako sila giuwang. Mari pa kita. Uy. Marisol? Nga nang magulaanon ka man? Mari. Ay, dito ko gikan sa doktor nagpa-check up. Unya ang result kay cancer. Akong duda kadto ni pagkumot sa imong bana. Marisol, ayaw na lang gud pangitan pa akin nga mawag tangang atong maayong kabubuton gud. Tungod lang sa pagkumot sa kong banas, ako pa naman Marisol no. Biya din hindi. Dili na ganahan nimo ang tao sa palibot tay. Hay, biya sa pundok aron dili sa muundang sa paghisgot batok nimo. Ug natagbaw na silang paglibak. Kay tanan na tumasilingan no. Ikaw na lang gyoy gilibak. Nakasabot ka ba sa buot na kung ipasabot nimo Marisol? Maayo kay may patuon ako si Marisol. May biya sa among dapit. Ug nahatagan na pod mi og peace of mind sa kumbana. Naibtan mi og tunok. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Alice, ginaingon, ang demonyo maayo manulti. Paminahon ni mo, wa siya isa. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimo, ay kalimtan. Hana, mahimong magsulti ta anak? Unsa man, Mama Alice? Nak, doon na ako'y nakitaan nga ipuli kang papa nimo. Unsa? Gisultihan ko ikaw ni Ini, kay motibo na kanato si tito ni mo David. Dili ka okay? Dili na. Nakalitan na ko sa imong kamanghurang anak Alice. Dila una na to siya pugsun. Buutan si Hana David. Sigihan lang nato siya sa paghangyo. Aron magtipo na tang duha sa usa ka bubong. Naunsa ba inis mo lang Alice, oy? Nangita pa magsig problema? Gawas pa sa iyang edad. Di na maginahanglan og lalaki. 50 kapi na ba is manang? Ingon ana gina, bay Tomas. Gusto lang siguro sa imong manang Alice nga may kauban sa siyang kinabuhi. Matawag ba nga partner niya sa nahibilin niyang kinabuhi? Ano ba? Dili na kan nga kinahanglan, oy. Bi ikaw, bi. Pulis magyug ka. Di ba dahil mga kaso nga ang mga stepfather mulugo sa stepdaughter? Oo, dunay daghan Tomas. Kung ako'y pagbuto no, kung dunay sama ni ana, makriminal ang tao gumikan na usab sa tao. Mo na siya. Parehas tagbuhaton, sir. Dali, dayon sa bahay David. Thank you, Alice. Mama Alice? Hana anak, mao kini si Tito David nimo. Bless niya anak. Hana! Hana, balik dire! Batasang anak. Ay lang siya ang pusa. Ay lang ang pusa. Kaya ako rin may bawa nga magigisulti si mo anak. Hana, hain si Love Alice. Mura man kang kahit man kang pagkabata. Ganit lang. Baga ko.
Buhi ko, sakit akong bukton. Aron dili ka masakitan tubag ako sa akong gisulti nimo. Doon ako ipangutana nimo. Nakasagot ka? Ha? Unsay nahitabo? David? Ako dugan. Misakit man ka. David! Nana sa wheelchair si David. Ika'y nakaingon sa iyang kahimtang. Dili ba mawa ko mo okay? Nga imong dadon din sa ato si Tito David. Ano yung mo siya kidad din sa ato, ma? Anak na lang kahana. Di na kinahanglan ng imong pagtugot. Kwarta lang ang giapas ang tawanan nimo, manangalis. Tomas, ayaw pagsultik sa maana. Byudo na ka nang. Dunay na kong kabilin ba na dihan nimo. So, unsaon ba man din ako pagsulti, ha? Nga si David, nahigog man nimo? O ikaw, nahigog man sad niya? So, fake love na lang inom. Mabaya. Lako din. Nasayog ka mo nga kwarta lang ni Alice ang akong iapas. David, nakabati ka na sa gisulti sa akong manghod. Nakabati. Unsa? Hana, mulakaw ko. Magpalit kong tambal ni Tito ni mo, David. Bisag nasuko ka niya, anak. Ingnon ta ka nga ayaw una siya biyahe samtang dili pa ko maabot. Mubalik na dayon ko. David, magpalit sa kus imong tambal, ha? Si Hana lang una ang magbantay ni mo. Sige, adto na ko. Ito lang imong inahan. Oh. Nakabarog na ka? O nagasulti na kagtarong, Tito David? Ipatuo talang mo, nag-stroke ko. Tiyok ko ka sa Tito, buhay. Hindi ka na magsilos. Anong ni ako din sa inyo? Buhay ko ba? Buhay ko ba? Uy, ako ano sa uli. Kasakit na. Hindi ka dagay. Hindi ka gawa sa mga. Ayaw pagpamakakahana. Dili makahimo ni anak si Tito ni mo, David. Dili siya makabarog. Na-stroke siya, og. Manang, tuwi si Hana. Dili mamakak ni mong anak. Inyuras siyang gidaot kay wa man mo'y gusto niya. Manang Alice. Sultihi ko, David. Tinuod bang gisulti ni Hana? Nga imo unta siyang ripon? O tinuod ba nga makabarog ka na? Kala tinood. Di ko makabaro. Baka kang tanyan. David, mituo ko ni mo. CCTV camera, sir? Oo, Tomas. Aron may ebidensya mo nga wa mamakak siya na. Pero, unsaon sa pagtaod, sir, nga naamang si David sa bahay? Kuan, tiningo na to nga mulakaw sila si Alice o si David. Sir, tuan ang taksi nga gisakyan nila ni Alice o David. Timing kayo. Tana, ubanan ta mo. Aron mataod na to ang CCTV camera. Mula ka wala. Ay ko biyahe. Mabalik lagi ko, David. Di ka lang sa imong wheelchair, ha? Gilisa naman ta kag diaper. Mabalik na dayon ko. O, bye na. I love you. I love you too, David. Kakapoy baging artista. Kapoy siya isun o diaper. Kung itang tangon. Labay ko ni. Atuan ko sana. Dinindiw na. Kinalampos na ko sa akong pagpahimos niya. Way ayaw ng ina niya. Tikuwang na. Uga na. Ay, papa. Dagdion ko si muli o kutsilyo. Musokol ka? Oo, ko niya yung
Sinabi, pagilok na lang. Buli ka na. Sir, naaktuhan na ginato siya. Tanawa, nakita ini akong cellphone ang resulta sa CCTV nga atong gitaod, sir. Unsay atong batong, sir? Unsa ba? Adtuon din nato karong dayon ang bahay sa imong igsuon. Adtuon nato atong sudlon. Hindi makuha ang iyang gusto. Tara! Higa! Kailangan ako kumayo. Ginawa nini akong dino. Ay, pagliyo ka! Pres! Nagtiyong ko nimo sa akong armas! Ayaw yung pagliyo! Magkaya! Tamari ko alis. Pero taon ko. Di-set up lang ko nila. Unsay set up? Nagtuo ko nga dili ka makabarog kay na-stroke ka. Pero bakak ang tanan. Magbayad ka Sid. Madukta ka diha sa son sa prisuhan. Akong saang tanan. First attempt pa lang ni David, wa na ko tuhuin si Hana. Maayo na lang nga may amigo nga pulis si Tomas. Ako manghod, waoy nakasuggest na magbutang og CCTV camera sa palibot sa Mumbai. Nakita na ko ang tanan sa CCTV. Ang rason sa dimini, giset up lang ko siya. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Bonnie. Ginaingon, naibaw ka ba? Nanggug magpagmahal, wa ka na estudyo eh. Pero, di ako nakatuon nimo. Pero gibaliwa lang nimo. Mao kini natabos ko kinabuhi, nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Bonnie, pila na katuig ang atong relasyon. 8 years na. Yeah. Wa pa kita magplano kasal. Ay, dili ko ito magdali, God. Naaram ko na simbahan. Kung pare, di mo na managan. Mao, pero masimulapas na lang tas kalendaryo yung paghihapon ta. Jim, nagtungha pa mo ta. Next year, mag-graduate naman tabon. Mutabaho pa ta. Humanta mo graduate. Okay. Mama kay imong gusto. Ikay may baw. Nga bang nagdali mo ka? Mas may mo na nga magkatigaw na sa ta. Alas itong kami yun. Mas may mo na nga tarungan itong plano. Puhon ang atong kasal. Nagsabot ka ba, ha, love? Love ko no. Love ito, tika, Jim. Ano? Kung ang pagkipukas pagtuo, 8 years na ito relasyon. Ay, porbidang nga no magdali mo po, God. Di mo na nindot biyang kami nyo ang dali. Ay, maogyod Bonnie. Nga naman, mabdos Jem? O, di pa man ma. Pa, ambot nga no, nakasulti siya na ako nga magminyo na mi. Ay mo pagdali-dali, uy. Masig maparihas mo sa ubang magtiayon diha. Nga sayo kay nagminyo, unya nagbuwag ra po dayon kay wa man magkasinabot. Mao gyud, mao. Kami gid si mama ninyo no, niabot mi og napo katuig ang among panag-uya. Puna mi nagminyo, ha? Bugno o magalig gyapon mi. Magbugno gyud. Ilabi naghubog kang mouli. Unya manimahong perfume ang imong gisulod. Pagkasilosa lang gyud. Silos gyud ko. Kay kung wa ta maidaran, mausay pagtukas imong bigas laing babay. Hilo marites. Ida. Mauotas to mga anak. Asbo niyon, mati ra ba na? Ma, di ako bilib ninyo, ma. Pa? Kasi sige mo away, pero naabag yapon mo. Oy, mayo. Naabag yapon mo. Kung di pa ko kagwanta ning amahan ni mo Bune, hagbay ra ni na akong gibiyaan, ha? Ala ko no, be. Sige ko no. So, ay ko no, biya. Apas, mubalik kag pagbangita ka na ko kay hanglan makas akong karinyong brutal. Di ba? Landa, oy! Kuya Buni, congratulations. I-graduate na ka sa engineering. Engineer ka, Kuya Buni. Dili pa. Ha? Kinala pa ko take og board. Una ko may mong hingpit ng engineer. Mangitas ko kasudlan sa baho. Aron ikaw sa ako papadanog eskwela, John. Maayo kayo, Kuya Bun. Abi na kog magninyo na mo si Ate Jem. Dili pa. Kuya, nindutan niyo ni Ate James, ha? Ni-graduate na siya sa nursing si Ate Jem. Moboard na siya, Kuya? Oo. Aron hingpit na siya mahimong nurse. Oo. Masulubon man akong nurse. Bonnie, may isulti ko nimo.
Oh, saan man na, ha, Jim? Saan man, mag-celebrate, ha? Sige, ako'y gasto. Mularga ko, Bonnie. Ha? Asa mo mularga? Mo bakasyon ka sa probinsya? Ganahan ko mo uban mo. Dili sa probinsya. Asa mo di ay? Sa gawas sa nasod. Sorry, Bonnie, ha. Sa adlaw sa akong graduation, nadawat sad nako ang notice gikan sa gi-applyan akong agency para abroad. Bon, sorry gyud ha. Wa ko ikaw sultihi ini nga ni-apply ko para abroad. Kay basig dili ka musukot. Bonnie, ngano wa naman ka motingog? Nasugot ka na ako, ha? Bonnie? Bonnie, please, tubag ako. Sultihi ko sa ako nung gipahibaw ni mo. Unsabay ko ito bag. Unsabay ko isulti ni mo. Nakilitan ko si mong gisulti karon. Bisag ako, Bonnie. Naglisod ko sa pagsulti ni mo ini. Unya, unsa may mo ikasulti? Kung maingon ko nga dili ko musugot nga mularga ka. Bonnie. Kung maingon kong ayaw pagpadayon sa paglarga sa gawas sa nasod. Kaya ito ba nabaho? Musugot ka ba? Ha? Jim? Kay dili ka masugot, Bonnie? Dili. Kaya dili ko gusto magpalayo ka. Dili, Jim. Unsa? Mularga sa laing nasod si Jim Baybuni? Kuno? Oh? Ano ila kang biyaan, bay? Di ko musugot, bay. Love care ko si Jim. Dili ko gusto magkalagyo ni Dua. Adto ni noon siya mo serbisyo sa laing nasod. Dinhon ta sa Pilipinas siya mo serbisyo. Pinay good siya. Dinhi sa Pilipinas siya mo graduate sa nursing. Karon nga nurse na siya, angay lang sa gyud unta nga sa iyang yutang natawhan siya mo serbisyo. Uy. Hain naman sa Baybuni. Nawa man nagkalit. Bantugra nga uway ni tubag na ako. Oh. Sa man yung gipalit niya sa tindahan? Niyan siya paingon. Bay. Tagsa tayo niyo. Uy. Hala. Lungmik? Tagsa tayo na? Oo, bay. O ba di ko sa kong kagulanan? Bay Buni? Basta mabiyaan ko ni Jim. Pus lamang huway nagmahal. Hala, tagay. Bay Buni? Sir, mo close na mi. Kamu na lang duhang niya sa kong tindahan. Ay, bay. Papauliyo na tayo ni Miss Guapa. Kay Sir Anay ang tindahan. Gusto mong mainom. Ay, mamaulit na lang tayo ba, Johnny? Manira na sila. Ingon. Ako, sir. Uy, ikaw, Diego pa? Oo, sir. Sama ka din eh. Sinaligan ko sa tag-iyay ng imanan, sir. Okay. Uli lang ko pa. Tana ba yun? Uli ata. Kaya marag, nadlok ko na. Hindi mo na siya, nadlok siya na to. Guwapar ba? Luwi kayo. Mamalig yata din eh. Labaras kong uwi. Hubog man ko gabi eh. May kay nagmata ka na, Buni. Ma? Hubog kay mong duha gabi is, John. Kapila na gud ni mahitabo, do. Sige lang panawag din is ato, nangita ni mong imong uyab. Sabay yan tuyo. Balik-balik ko na po niya. Ang iya pagpananghin ako. Ngamular ka siya pengos gawas? Dili. Oh, sa problema? Ngatoan na siya sa Manila. Kaysa sunod si Mana, mularga na siya sa gawas. Ano man? Igugma ko siya. Sige, saan ako siya hangyo. Ugipog ka na kung di lang siya mularga. Hindi lang ko niya biyaan, bro. Di biyagin. Sir. Sir, unsa may nahitabo nimo nga mihilak man kag maayo. Sorry, miss. Sorry. Nakarelate ko si mong gibati, sir. Og nakabati ko sa imong gisulti. Bitaw, ay lain nas pagsabot ha. Kailangan ako ka pa?
Oo, kay pero may nagod mo din ni John nga mag-inom. Ug kanang nahitabo nimo, nahitabo na pud na ako. Gibiyaan pagod sa kong uyab. Milarga sa laing nasod kay lagi. Gusto pa niya matapang siyang maginikanan. Mubaos ko no siya siyang parents kay mo kini nagpahuman niya og eskwela. Sakit kayo dihang mibiya siya nako. Kaslo no noon tami. Parehas ito kaagi sa gumag, pa. Mao. Heartbroken ta parehas. Walang boson ta ni. Ug okay ka. Panguyaban ka. Bani, nganong niya man ta din. Pulos man ta mga heartbroken. Mao. Kikakus ko ni mo. But ayaw. Si ayaw. Nikoy ka na ko din hiyo. Oy. Saan magibiyaan tas ito mga mahal. Ay pag... Ay, niyo ta ni. Disi. Oh, Disi. Oh, Disi. Disi. Ay, mago. Niya patusod sa kwarto sa motel, Bon. May nahitabo na to gabi eh. Unsa man yung imo rin ako. Uyab tao, unsa man. No commitments. Bonnie! Naunsa man ka, bay, Buni? Naghusa man ka? Pila na kababay ang gidani mo sa motel. Ang uban, imo pang dadoon sa inyo o jerjeron lang. Na dayon kag ingon nga no commitment. Unsa man taon ka, bay, Buni, eh? Unsa man ang imo sa babay? Ha? Tilaw-tilaw. Unsa? Dili ko gusto commitment. Uyab? No way. Maring hapon, nakita lang ko. Diyaan na kayo po ko. Sama sige mong gym na ko. Sakit kayo. Bay, ayaw iamong ang tanang mga babae. Pareha silang tanan. Bay, Buni, lahi si Daisy. Buutan siya. Ayaw siya pasakiti. Nagkikaingon ko na. Parehas ang tanang mga babae. I hate women. Tilaw-tilaw din ako, Bajon. Tilaw-tilaw. Itan ko siya ni Jim na ako. Bisag iunsan ko siya paghangyo. Bisag iunsan ko siya nga pakiluoy. Aro maluoy siya na ako. Ilan siya mularga pa yung sugawas. Aro manabaho. Pero gibaliwa niya ang tanan. Iya kong gibiyaan. Perting gubaas kong utok sa kundughan sa pagbiya. Mao nga sa akong kasagmuyo. Gibuhat sa mga babae. Gitilaw-tilawan ko lang sila. Tilaw-tilaw na laning ako ron. Mao katong mga kasama ang kaagi ni Buni dinhining tulumanon. What's the style? Tilaw-tilaw is style. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Kitong, ginaingon nga ang negosyo nga mugna sa demonyo dili gyud magbunga og maayo. Kay masugba ka gyud sa kayo ug mapunta ka sa impyerno. Mao kini nahitabo sa kong kinabuhi nga dili ko mahimong mahikalimtan. Oh, di tayo mga bali og 15 mil na. Kagmay lang og bahig aron dako ka og ginansya. Pagkapini lang gamay diya busing para pagmusumo na ko ba? Mao na ka. Okay. Pabuta ko din sa silong ha. Kaya magkuha ko sa taas og para pangonsumo nimo. Pabuta ko kajot. Kwarta na sa di. Ay, dili magkumugamit og shampoo. Ang akong konsumo, mabaligya na ako. Busing. Salamat kayo ning para konsumo na ko, ha? Oh, di ka nagit magmahay na ako, ha? Bali, ugos sa kasimana ng pangkonsumo nga akong ipakapinin mo. Salamat kayo, Busing. Salamat kayo. Og sa sunod akong balik, Busing, ha? Ada ko naman yung kantidad nga, ano bang, para ikumpra ko butang. Oh, believe ko ni mo da. Oo. Kay, ikatulo pag ganin ni mong palit og butang. Dako-dako ka na og ikumpra. O sige, kumbati ta kitong. Kumbati? Og ayaw gid pagbiya ni negosyo ha. Kay mo ni makapakortahan nimo.
Namatay ka nga. Salamat kayo, Kitong nga. Salamat, Kitong. Namatay kayo niya. Kaya po siya din sa ato ya. Huwag butang nga na. Tama ito ko. O, ginindot tingog nyo rin. Salamat kayo, ha? Lidas ng mga tingog nyo. Di ba naman gin mo? Kisa naman yung magtinabangay kung dili. Kita naman mga silingan, di ba? Kantahan ko eh. Okay, nga, arin lang mo palit ako, ha? Ayaw na mo pagkatuglayo, ha? Asin bayag, ba na mo? Tutok mo sa'yo, ha? Tok ay. Pagkadali na hurot sa butang na goy. Tulok adlaw naman hurot mo na yun. Kusugas mga parokyano na. Naghanang mga manuyupay din eh. Daghang manuyupay sa mo. Murag dali rin yung kay kong madato ini da. Kalos ang madakpi, no? Ay. Tay, usap ka tay. Usap ka na tay. Ay, manampalo mga. Usap ka tay. Tahor na sa ko tay. Kaya hapit ako mahimong milyonaryo. Uy, magpatahol. Bitaw ko, bitaw ka. Pero magtuo kay nalipay ko. Gikan taon na do sa yawanon nga buhat ang pamaagi, ana. Pero makakwarta ka. Dagang mga mayong ugma sa mga batanon ang imong giguba sa pagpamaligya mong siyabo. Tatay, naghana ni mo seremonyas tayo. Ano nagpalag tayo? Pida. Suko. Tayo mo niyo. Jismil. Dawar mo. Tatay, siwit man tayo yun. Kira, mga bangko. Pida, tatay. Kagita niyo niya din. Tagaan ako, Jismil. Siwit man tayo. Way ayon yung bisyo, hatay eh. Way ayon yung imong bisyo di mo way ayo. Ikaw ang mapurdoy, anak tay. Maayo kay nagkasugat na dinhi sa daan, Kitong. Uy, nang sima. Ikaw din eh. Oo, ako kaayon eh. Kadit nang, unsa may ato ni mo nang, ha? Muskor ka? Suyop ka nang, ha? Dili ko adik. Uso di. Uso ba ato ni mo? Pasidan anti ka, ha? Kung mo palit ganit ni mo sabo ang akong bana, ayaw yung baligyae. Hasol kay natawhan na kung maunay makasuyop. Basta ayaw na yung baligyae usabo si Turing, ha? Kung dili ka gusto nga ako'y mapadakop ni mo sa mga polis. Nang sima. Akining, nang sima. Ay, nagtawag ko'y padakop og polis nang, uy. Promise nang. Dili na nako baligyaan si Turing, di nako baligyaan. Salamat kun mao. Uy, sa pa yan. Okay, hasol kay natawhan na kun mo ay magkasuyop, uy. Mabunuog ta. Uy, paya no. Kung natahon ni ganiya, kung makasuyop siya nang. Wa malagi kay bunog, ha? Ay, usaon pagkakitas bunog. Nga dili man ang akong naong ang iyang kulatahon. Asa man di kadapitang kulatahon niya? Sa akong ubos. May noon? Anak mo dyan na. Unsa? Karaan. Unsa tayo? Udong kitong nasira ko. Tuwa na. Makasira mo itong babaeng akong yabangan, oy. Mo na yung lingon tayo, makapurdoy ng bisyo, ha? Mo na yung dangat mo nun. Taka magugag. Hamag tayo. Bigay kong kwarta niya, be. Pahit ko tambal. Awan di kay kwarta niya tayo. Nahulot, oy. Gihatag. Tulo ka babae itong akong gi-check-in sa motel. Dito ko si katulo na daot. Kwarta dong, be. Saban ni, oy. Kwarta. Kampul ba yung style mo tayo, oy. Palikog butang dong Kitong. Uy. Kaila di ka na ako guwapa? Ay, siyempre, uy. Kay ko nimo, sikat naman ka. Di. Pero maulagi, uy, gamay ra mong guning kwartang dana ko. Kulitis amo na. Kay mo palit kong daghan. Para stock na ko ba? Na? Kulitis amo na. Uy, paya. Kay guwapa ining bayhana, uy. Sige, ka. Asa mga inyo, day, ha? Asa dapita? Salamat ha, nga may kuyog siya ka dinis amo. Kaya tungod kay guwapa maguga. Kundi pagkagwapa, bati pagkagnaon, hindi kumukuyog ni mo eh. Mao ba? Sige na, ipagawas ang dani mong butang. Dali
Oo, diara day. Kadiyot ha. Ablihan sa akong dang napsak ha. Kadiyot ha. Diara day, kadiyot ha. Diara. Nana? Nana. Dara. Okay. Dara akong bayad, oh. Oo. Kalibre ko rin ising ko. Sa'yo mo, di mas naman din eh. Dili pa obvious? Pulis ko, garistado ka. Kalibre ko rin ko ha. Oo, yung ko ni. Mayo kayo wabi ni mo hagwado. Ikaw gimi ko yung sa kauban na mong pulis. Pulis? Aron masikop ka na mo. Uy. Kalibre ko rin ko ha. Salamat kayo ha. Sa'yo raming ariglohon do. Tapos ito G, sigurtahan no? Uy! Di ka na mo dakpon kung makahatag lang kang dakong katidan. Usa? Ugyano kang makauli ngaway tatsa. Usa din? Pila? Pila kwarta ni mo diha? Ito G, sigurta. Pila! Hurot gina kong hatag atong higayon na ang tanan kong nga kwarta. Pidang mga pulis sa Spesito Jihis. Wa ko nila dakpa. Wa dyan. Umana to hitabo ah. May undang nagos pagpamaligyag siya boy. Nagbait na ko. Magutom mga kasama ang kaagi ni Kitong. Dinhining atong tulumanon. What's the style? Nagbait is style. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Giselle. Ginaingon, unsa man ang gugma nga wagas, kung ang imong gihigugma ay hudas. Mas maayo pa nang ang naong murag ungas, magmahal wagas. Huwag na nitabusi kung kinabuhi nga dili na ko mahimong. Ay, kalintan. Budog, asa mo ka paingon? Sa merkado, gisugo kong nanay perpetua. Pasugo ako ni Mobi, please. Unsa man na, Giselle? Ipalit pa ko ka ng ginaling o sa kakilo lang. Sige, may brima. Mabuta, gini mo budog, uy. Darang kwarta, oh. Nadugay mga budok. Sama na noong na pong kagtabi. Nakatagaan lagi ka, nay perpetua. Kahibaw man ko nga tabian in taong kay kastanan. Ay, nalangay ko silang Giselle nay. Baya, no? Di mo kupulaan nga magtanaw ng iyang kagwapag gunay gun. Unya, unsa man wa magsukas Giselle. Nga dugay ka nakikatubag niya budok. Nga nainaong ni mo. Uy, unay. Muna mag-date ka inahan. Parang tita, Uy, mas may nagmahibaw kas tinuod it. Kaya akong gisulti, nagsulti lang sa dikos tinuod taon, anak. Kanya, kinsa-minsa nga naingunan niya akong tagway na. Katatay ni mo. Katatay ni mo. Hindi mabdos pati ka, tatay po ni mo mo tubati kay gnaw. Iya ginanggok dun. Malingaw magtatay ni mo kumudaga nagmayos lang mau. Mauna hinungdan. Naliwat ko to niya. May pag dito sa naglagot ni Kuko Martin. Ay ba? Ayaw ni tatay. Di lang budok. Kay bisag ingon ana ang dagway ni mo. Lab! Kaayo ta ka na kay buotan man ka. Tala! That's my nalay! Magunsa man pirmi si budok di disenyo? Walang good. Mag-istorya lang eh, bisag unsa. Inahas ko matubang siyang dagway nga. Liwat siya nga, budok. Ikaw ba? Ayaw palabi o bugal-bugal kang budok, Migi, ha? Buotan ba na siya? Magunsa ng buotan kung dubok ang itsura. Nga na ba ni ama ka? Taan na pagin na siya. Sito ako nino, good. Labad akong oo eh. Huwag ko'y ganang makigatubang o mamisitan ako. Grabe sa limo, Giselle, oy. Ako nga, imo ng uyab, di ka ginahan nga matubang. Sige ka po ko. Nga lain na pamatin ako sa kong lawas. Magbuot ka na ko. Ikaw, good. Balik lang ko ugma sa gabi, ha? Ambot ni mo. Maglisod ko sa akong gugma kang Giselle, bay da. Uyab, bibay, uyab, ni. Ana, bibay, ana, ni. Basta mamisita na galing ila. Bukalit to, ay gana. Ano mga na ba yung Migi, no? Masuk ko man sa akong sawayo na ko si budok. Ano mo ka na, no? Maglagot mo ko. Mas atubangon pa niya si budok kay nako. Basta ako nagani mo ato sa ila. Dayon sige ngon nga labad mo. Mas gwapo pa siguro si budok kay di mo. Adi. History mo may tabo. O say mo una. Ano wala to budok? Dali sa budok ni Giselle. Tunsa. Unsa? Ako? Di na ko pwedeng muduol kang Giselle. Uy! Nga naman ba
Basta mo na ibuhato, di mo, naunsa mga. Unya ba, si Giselle, siya may manawag na ko nga, padulong ko niya. Niya, sa may akong buhaton. Balibad ka! Saan na ko pagbaliban? Ikaw na yung mga umislate! Lisura sa inang ipabuhat na ko ba yun? Lisod. O kung lisod ka, pwede ka mong pili! Mulikay kang Giselle, o di na kung mapadool kang Giselle. Ako kay kagkumo, hadlo ko na. Lagi, naarap na na. Unya ha! Alikay ko, alikay. Mamagaling ang gusto. Alikay ko, bay Miggy. Kaya dito nung haki, manaog ko. Bugat na ba niya akong kinumprada? Okay na dong, larga na. Ay, bugat na ba niya akong di grocery? Si Budok, nagpaingon siya din eh. Budok! Nagkakita na siya na ako. Pero, wala mo doon. Naunta mo niya si Budok? Naluoy mo kong Giselle. Wa siya sa, pero ano ko siya? Kinsa kang nag-asa siyang ikumpra? Luoy ba niya? Sinsuan na nato, Dok, be. Unsa nay? Pasinsuan, tanak, be. Nanay sa oy. Nga naman ka, nanampilig man ka niya, layo kay kag pananaw sa may nahitabo. Luoy kong Giselle nay. Naunsam dahil Giselle? Awa man, luoy lang ko. Di ka, Budok? Wa nay, katubong ra. Si Budok, ako ikasugat. Budok! Ngayon na pwede mo na ako, Budok. Kuan Gis ka nang... Lain ba ko ni mo ay... Dili na makabanagad ako. Sabay ko saan ni mo. Wa man. Wa man di ay. Yung anong, wa makabanagad na ako. Wan po ka mo atos amo. Talaga mo na. Nagluto ko palabok ay. Tilawi niya to. Pero pag ko magkaluto og palabok, og ikaw ang una na kong patilawon kung okay ba? Dali na mo dok. Ato nag-amo. Wa buto masasabot. Dapatan. Tong at nga nig-uli niya sila. Dok. Budok. Diin kagikan, dok. Budok. Tubagay ang pangutana, tubaga. Diin kagikan. Sa ilang Giselle, di pa kaang kunig palabok. Lami ang palabok eh. Di ha? Samay lami. Lami palabok. Di ba? Puti ni mo labok. Labok eh. Kuan nga ko. Labok gila. Ito gakaw nga ko. Labok gila. Labok na eh. Hay ka lang may labok na kung kumuno. Lami ni! Salah. Kamu mutuman ka! Budok! Masa ba dinabok di mo? Kagawin mo na! Palabok! Budok! Good evening, Giselle. Unsa ni kag sa imong evening, Miggy? Balik lang ko eh. Sapot na ka. Ay, nagbalik din eh. Boga na tika. Imo kipakulatan si Budok? Aron lang nga dili na mo anhis amo? Sa mga kagaya pagkalalaki, oy? Magtudo rin mo kung mo bayot ka? Bayot ba ka ko, ha? Bayot ang buhit, lugat na ka. Wait you, Miggy! Wait you! Maya, quick response, ha? Niabot ka, dubok. Budok, budok. Palabok ka, palabok. Budok, wait you! Budok, diga, ha? Diko. Ikaw ka! Sama ka, Giselle, di ba? Ay, hindi sa isina. Ang uyab, midagan, naghilak, migakus ko siyang hero. Mayayari mo. Iya na din, Miggy. Iputol ko na ang atong relasyon. Kung dili ka mo biyak, magtawag kong pulis o ipadakop, tika. Salamat ka, salamat. Sige, ako na mo mayo. Unsa? Uyab na mong duha ni Giselle. Urinay! Lami, ay mo kang tuon nun. Unbelievable manggod kaayo. Ikaw, yun. Ay, nagti-ti. Basta kayo uyab ng duwas, Giselle. O kung musugot ka, ibaligya itong imong swimming pool. Nga, nahubisan sa tubig. Aron, magpakasarap ni Giselle. Nagnaygon. Ikaw, Dubok. Dawaton mo ba si Giselle nga mahimo nimong... Dawaton, kip. Ay, baya, no? Nagdali baya ka. Patiwas na ako. Dubok, dawatan mo ba si Giselle nga mamahimo nimo? Atawa! Oo, pali. Akong dawaton rin. Anong dili? Ay, nimo Dubok. Ikaw, Giselle.
Dawaton mo ba si Dubok? Correction, Father, kanang kuan, budok ang pangandi, Dubok. O, Father, bisag unsa pa si budok, Father. O, ako siyang dawaton nga mamahimo na kong mana. Unsa ning kasala, oy? Ay, nahala. Kiss the bride na mo. Kahion ang noong kunyong duha, ay. Diyos me. Budok. Thank you. Nakasal gyud ming duha si Budok. Daghan na nakasaway ug daghang mi comment sa akong FB account sa pictures nga akong gi-post sa among kasal. Kaya naman di ay. Sa ba di ay kung mahigugma kog tawo nga sama kang Budok, pag-ungas, pero kung magmahal, wagas man pud. Magutom nga higala ang kaagi ni Giselle din hining atong tulumanon. What's the style? Bahalag ungas ang naw, basta kung magmahal, wagas style. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Salamat tayo nga. Musugot ka nga mo check-in tag-motel. Taxi driver. Dari plate yun. Tara day. Manaog na ta. Tana dong. Alami Inawag kita yung nagkisulti na lamig dito. Albi. Dalibe. Pwede yung ubos na sa mga konidihon. Wow! Kabugto. Ka-cute. Sa inyo na ba? Alam niya. Karoon na. Alam na kayo na yung konday. Atras kayo. Mubo lagi. Niya daot, pero tos ay kayo. Kapakon. Wow. Agay. Masukat ka ako kapulaki. Balipihan eh. Kini. Sakit ba dahil? Ha? Sakit dahil? Atura, karon wa na. May sakit. Karon nga, imo na nakuha ang akong pagkababae. Pagkaslibay ko altong ha. Di ta uyab eh. Ikaw mang namugos na ako nga muani ko sa inyo aron doon may tabo na to. Pero imo kong hilaptan. Sakit mong gagawin ako. Dugo. Balik ako ng kailangan. Kasi ang ko, sige na po. Pero, sorry kayo. Sa ilma gyapon ng asa kong kasing-kasing. Alto. I'm afraid to love you. I'm afraid to care. Ma. Kaya ko na ko niya mahal. Pero bahala siya, uy. Nasa ko niya. Sumangkawa ka nga mag-uol nga iya kang gibuwagan? Wa ma, uy. Nga nagutaw mag-uol man ko. Pagkat inuod lang. Human ko niya mahilapti. Nawa akong gugma niya. Gamay umubo kay iya, ha? Nalibog naman siguro. Kaya padayon mga panguyab ni ang mga hilabta naman tao na sa una ning uyab. Ay, bahala nga lang pa, uy. Mahal mo na ako siya, God. Huwag iyasag kong gisugot gabi, eh. Baya, no, biyabay yun. Kaya sa mga tao daw ni punit ka na stalin sa naurot. Naunsa mga gawin. Ikaw rin ginunta. Ikaw rin niya ang sumsuman din sa mga tabi sa mga marites din, eh. Bahala sila, eh. Basta mahal ako sa Ilma. Bahala kay. Huwag mag-date na meron pa. Dad-on ako sa motel. Mo ba? Di ra di si Edwin ang miagi sa imong kinabuhi, eh? Ang tinuod, si Edwin Raoy. Ug di lang ko gusto nga imo kong hilaptan. Wasig sama niya, imo sa dunya kong buwagan. Mahal ko ikaw. O bisan kinsa pang laking miagi nimo. Di na ko nagsabayan kay mahal ta kay ka. O umanon sa nitabo natin duha. Pamayan ta dayon ka. Altong.
Kakit pa niyan. Mga manigwa mag-iog laki. Sakit ko na lagi na kay lapot, ana. Pero, may sakit. Ha? Ang sinasakit ko mo, may sakit. Doon sa nani mo kagilo. Ito lang ang mga eskud. Ang lamiyaw eh. Kabuo na na. Wala ka dako kataasan ng ilo eh. Kasi ko na. Upugat naman itong pag-Edwin si mo. Tinuod eh. Tinuod na. Ay, tinahap ko sa kapad. Abubat sa imo ha. Ikadaka sa kang Edwin. Hinaya lang nga kay sakit ko. Bahi! Ako agin akong pagkababae ni Elma ang tuwi gayon na. Gipaabot na ako nga makamata siya kay nakuyapan siya. Sa akong pagilabot niya, dagang nga tao nakasaway na ako nga gipamayan ako si Elma. Pero bahala na sila. Ako'y nahigugma og dili sila. Good morning listeners, atong Palamay Drama Compilation Part 15 o salamat kayo sa nag-comment nga na-appeal sa atong pag-vlog. Ato shout out na nag-comment sa tuwa. Shout out na to si Michael John Amores. Shout out mo dia Michael John dia sa Tubod Lanao del Norte. Si Ma'am Delsan 99, shout out po mo dia ma'am dia sa Hong Kong. O si Ryan Inkito, shout out po nako si Juju Bulagaw, si Joven Gideon, shout out po nako si Solirado. Ug nag-shout out po si Solirado sa iya kang John Ray, shout out o kang Busing Timoy, shout out niyo dia. Shout out po nako si Felix Tihano, shout out nako si Ma'am Helda Asuncion, si Oscar Abedog, shout out dia sa Karkar Cebu. O si Johnny Ubanan, shout out. Si Sir Dads Basket, shout out mo da sir. Si Melancio Abukay, shout out po nako si Shinan Riblenka. Ba orang tong komentor, shout out mo dia. Shane, o si Ryan Inkito, shout out kang Willow, shout out. Ug matong listeners tanan ga comment sa to atong gi-shout out. O gatang-atangin na po ang sunod atong upload ng listeners. Daghan salamat sa inyong tanan.